lang si Ronald Ray. Ako yung mag-watch dito. Okay. Ako mag-watch. Anion natin ka kung naana. Okay. Magpapatin mo. Sige, boss. Pindutin ko. Mo atos ako. Sige. Yawa ka, men. Ay, naikapadulong. Duha ka buok. Gadalag duha ka kanding. Ako natuon si Bustoy. Bustoy! Usa ba? Bustoy, naikapadulong. Duha ka tao. Gadalag duha ka kanding. Kara, bintahan na. Kay, ato ang tulis ron. Atong Bustoy. O, si, na, ato to. Oh, nagkasakit pa ka? Magproblema pa ko ni mo magpa-doktor? Uy, di na oy, iulitik ha! Trespassing ka ng Japita. Nam armasan man mo. Usa man eh. Hold up na. Hulda po mo kay kwarta. Kara, kanila kaning. Pili ka nila. Ipili ni mo kanding kung gusto kang magbuhay pa ka. Ay maayo. Kay di ka po na di si kung pakaonan di ka ba mo kaon for chapermente? Ako gabulad-bulad. Bida ka mo magpakaog karne ani kay di mo kaog sagbot inyo ana ni. Wawan no. Bahala mo. Bahala mo. Ari sa arbas mo. Kay ihigot ang kanin to. Mga tang paglain ko. Basi na pa ilang biktima. Ari kuan, bili na malay. Ako sa ikot. Oh, ihigot tayo. Sige magpanuwa. Ihigot tayo. Makabuhi na. Narawa. Ako to kanding pangitaon duha ka bulan ako pangitawa ang kit akong kanding. Hoy, walo. Nagdalagag mangka. Nayo sa katang padro ko. Amantay na yun. Sige, ako tuon Bustoy. Okay. Wala Sige. ka dire. Okay. Asa ka akong kanding no? Tugan dito duha ka bulan pangita ko to. Trespassing ka dire. Hinto Sa iwan trespassing nga ako ra may isa. Sige, ikaw na isa. Gantuwa magkasakupan na na kay kauban isa. Kausa din libat man din akong ba. Kung silipat kita ka ni. Ika ka na ko niya. Hadlok ang armlait. Kung sa may toyo ni mo din trespassing man ka. Nangita di ko kanding. Kung sa ganding nga man. Katong turo manunga gani. Turo di ha, turo. Wala kaya iturong pa dulong din eh. Bustoy. Usa man walo. Usa man. Tulis. Utro gusto. Tulis sa gani. Sa tulis nangita ako kung kanding. Kanding daw mo. Iya tong kandi gibali tong diary tao ring ganyan di urang labay diri mo. Kung sa may nawala ni mo kanding dai. Katong turo ganing ginunga. Ang iya yun ay tinuod boss. May paiuli na lang to boss. Kuawan daw kay bulat to kaniya. Nasama ni mo gol daw. Kuha daw. O dara boss, gunit pali ko boss. O arim. Balay. O di yung kanding nga diri ang kawat. Imo di yung ipaghinambog na wala ako nang iuli eh. Okay, papamunwag. Oh, tara imong kanding oh. Kuni kwaon kay Kung dahang wala ni mong kanding, gusto nga ko to. Kita ka na samad na ko. Upat ka buok samad. Tara, pakapin na pa nagkahoy. Yapila. Daubi na imong kanding. Kaya may nahangol ala. dauban noon ako ganing gipangita kay Tupagron. ay hadlok na malait nga payong tawo. Pauli aramay kini sa main tao. Ada. Sige, May ayo. percento, 100%. Uli naman nong. Uli. Di ba si Kusog ako huna. Bustoy. Oh. Ako may bago ni mo security ron. O sip. Laro ang batay ha. Anima itong unang balikan ko din sa una. Nag-atang din sa una nga na yung mga gay. Among si taon nga usay gano'n nilapang sa agianan ko eh. Anan kay kong bantay kay. Oh, ikaw sa una. Scout Ranger. Pero huwag pagkuna. Kay atong una itong gwardiya ko din sa una. Way klaro. Di ka malungin nani. Oh, kana. Oh, kana. Kubatin na yung magibuhat. George K. Ha? Okay. Dia ka pisto dia. Pangatag dia kung kasi ni mga gay. Ha? Ati-ati dia. Silon dayon dili. Ayaw. Si Tahasa. Ngayon ni agi dala na. Oh, sige. Bustoy. Tawagan ko rin ha. Automatic. Oh, sige. Matik gustoy. Oh, bukat ko rin. Gimbal ba itong ikawat na akong kanding eh? Pati mga ito. Sa kayo nang nagkawat ito, kanam di ay yung mga binuhi dire. Buo pwede niyo. Umili ka kuha niyo. Kung narabas mo, asan kung kawan na kuha niyo. Ay, kini kinakura ko niya. Sige na ba? Abante na dito ba? Kay gutom na kay ko. Usa o man ipagkuha niya. Kana, abante. Kini kaon gini. Hapon naman dahil ron. Mag-ipo sa koskumbaka. Hoy! Nagunaw na kawaton mo na kumbaka. Sa unay kawaton kong kating.
Adyan na yung kawata. Ako rin yung gibali niyang kuhan. Muagi-agi ko din eh. Naunsa man. O ako ibali eh. Ayo kuhan na dyan. Nungwang. Tabuang saya nga ato. Nasakpan man noon ko. Lamit ato kay putlong tong ulo ato. Tapos pagputol sa ulo, ang tiyan. Tapos ang dapit sa may tuhod. Saya nga ato. Kaon ta to da. Buti klaro ito yung tulis di ay. Sila set sa tarong dato kay katong gulang ko. Si Manong, napagaloy na ito di iulit mo naman na ito yung kaning pod. Manungag, naukasama di mo. Boss, kalma. Patience. Okay. Magulat ta dito, Black Trip. Okay. Magulat ta rin kaya ako'y mag-atang gyapon dito, boss. Paano pinagtanong siya? Sige, mag-inom imuhar nga. Dalok ka taon. Ang lipat ng buwan. Sige, boss. Boss, mo ingon. Di ba? Sige, boss. Ang naagi ba, lipat? Mag-atang ko dito, boss. Sige. Asa ka dapita diri ng hospital kay mga tugid akong anak sa hospital. Ang hala dito dapit diri na lang ko ari. Chicks ka padulong. Duha ka buok ay tagsag mi ani swerte. O klaro kay gatibak pag yun. Atuan ako si Boss B. Ustoy. Paano? Na-chicks ka padulong, boss. Sige. Duha ka buok. Kung pati ang itag sa ta. Nangitag bidikir, boss. Magpa-injection. Ako ka na. Atong tiranda araw sa atong inject dire haron pag-out itong gamay-gamay lamang injikan nila. Ato. Si, ato awal daw. Maton. Ito na dagay ko diri sa hospital. Ari dito dagay tong Ha? Trespassing ka sa among lugar. Alam trespassing man, awan passing ra man ko. Asa man badlis, aning naita Tay man na, di man na badlis. Naita boundary na. Boundary na. Pag mula pa sa diri, patay ka. Patay ko ani di ay. Patay kita kanya kanila. Armorite. Ay mo naman akong tutoy. Basilita ako ng armalite nimo. Unsa di mo to ano, trespassing mo ka dire. Nako adto nagisi gani ako kasi namatay man ako tutoy. Tutoy ka? Tutoy. Hindi ko mawala na mo to. Pero ato sira ko sige. Pagulat ka diya. Oy, pagdali mo diha kay dahan kay lain lamok. Butske, usang tao ka pa rin ng butske. Ikari. Headshot o tuhuron ra. Ayo sa. Ako sa katangan nito. Sige. Uban. Ako dre ako rang Ikari ba pangatayan. Ug bulis asoy gani. Tuhuron ra nako o itlogon. Puri. Ito ba? Diri ka itlog, diri. Diri itlog. Ha? Diya. Ay juga utok oy. Sige. Goto na. Ikari sniper ya. Oo. Sige. Muli na siguro ko ani kasi ay giluto ito semua. Sig na ibahaw dito. May tao din eh. Saan ni? Op! No trespassing dire. No trespassing nga ako ra man usa. Dapat ang di makasulod tulo. Di ako ra man usa di makapasing ko. Duske. Sama ni boss. Lucia. Asa lagi kaya? Nanguhar ko dito pagkanunon. Wa ka balaw dito dong. Kay lugar dong. Barangay wak-wak ning kuan bergaya ni. Wa ka balaw. Nga minar rasa mahapit na alas 6. Dahang wak-wak diri. Lucia. Sama ni. Headshot ni itlog. Askalita. Aku desisyon ng keluarga. Ako ang manager ha. Askalita. Ay liyok. Mulihok gani karon. Itlogon ka nako. Kinaabot ka re. Kau mabigyan ko semua. Ayaw ka atras. Nag-ayaw liyok. Ito karon. Sige, sige. Kaya istorya. Tara. Luski. Uluha. Boski. Ulo lagi ni ron. Kini oh. Wa di klaro na ako ang bodyguard. Usa to na ulo to. Wala. Pustoy. Ulo to. Headshot kayo. Klaro kayo. Si Chata nga naggulit pa sa diri man naggulit man. Asam ding ulo nimo. Diri ulo, diri ulo. Utok na. Naray ulo. Pila mo li. Naiusan pa dong diri oh. Chicks na. Sige, ako ba diskarte? Istatire mo diha. Ako bala. Sige. Saan mo lagi? Yung ka dua. Dua gid mo. Dua lagi? Oh, sige. Ikaw, asa ka parang lugar? Matag hospital pagya po ko ninyo. Dili ko ini. Kay balaw di mo pumaagi sa akong boundary.
Ano din ang boundary di ay? Naman po ko yung boundary o. Dua ka buok. Dagko bagyod. Gusto ni mo ni? Papili yung kanako. O sa may imuha, mahuno ang kinabuhay o katong agyanan sa ehe mo ihatag mo sa kuha. Ang kato na lang agyanan sa iya akong ihatag eh. Para dali na tamahuman. O sige, wala. Daka dre. Daka dre. Sige, boss. Ako'y bahala ni boss. Mahal na, boss. Ako'y bahala diri sa gawas, boss. Ako'y bahala mag-watchman diri, boss. Ug nabay mo padulong, boss. Ako na kasi patuhan. Okay, pero kung takaw ha. Kanang yung mata. Sarwa. Anaw, burma ko. Iya yung... Ay, mo na niyon. Kana. O, sige. Sige, musunod ko niya. O, sige. Batay niya. Sige, boss. Aha! Gano'n? Pero kung magulat din. Kasagutan. Nagkatul Banter ako din. hotel. Na may magpadulong. Libre bitaw ni. Sige, tira! Ah, grabe po makasagit ng bayiya. Wala magmanok na sige puta. Ah, klaro, bito mga nyakis. Wag yun. Patay yung karon. Paguna libus gusto yun. Wag yung kaugmaon ni Moron. Ito kaya akong lubos. Dako ito tigdala ito tawanan ito. Ito yung gabay ito. Ismada ko gusto ito. Lamian manong ko. Wala si Kandraw na ito. Tawa. Okay, yun. Saan pag kong kagunoy. Dala. Oy. Kumusta man? Lamira, pagnaon tawa kong lubot. Iba na buwag. Nga nang nabuak na? Takupot. Dilubot na ka libos. Be? Lubot ko. Iragipirada ni tibos. Lubot tirada. Oh, mo naman ako. Simutan naman ako. Simut kayo na. Pagka, ikaw matug-isa ni mo. Ilo? Nga nang naman ni Pungo. Nga po'y maeng. Oh, siguro ka nagundikan. Nga po'y kamunggay. Ditubak sa kamunggay ang maeng. Walo! Ang bakong abit ng babae kong bangan ito. Walo! Lumahaw rin yung tulok. Bastay! Ba, baho ayo. Sama inabaho mo mo man tae. Baho tungol. Ang binang babae ito. Unsa na ito siya? Bayad man ay. Ang abi na ako kung babae kay guys gud magong anak. Ya unsa man eh? Mapadayon patabos. Ay, muatang na ko daw to. Uli lang tar. Wa hinungdan ang pagkatong ko ni. Naman ta kay warag kapoy naman pud ang kay kabustoy. Oh sige. Wala na pud mo tripping ano. Okay. Ulit ta. What's up mga kaisla? Natapos na ang video namin. Daghan kayo salamat sa inyong pagtanaw. So sa mga comment usawa pa na mo na po, sorry kayo kay hapon na siya. So wala na mo malistang magpa-shoutout o katong nag-subscribe o ni-support na mo. So thank you sa pagtanaw sa video. Ayaw ta mo og sawa. Thank you. Sniper pag magsawa.